Mga guys, ani na po ang inyong Kuya Dens. So sayo pa lang sa Kabuntagon. Muadto na mi sa Tagum Regional Hospital kauban akong mama. So bago mi manglakaw, mutubil sa atakay. Medyo kusog-kusog nung gasolina ni motoran eh. Og nasa nangutana nga unsa bagay sakit sa akong magulang. Ang sakit ni ini, sakit sa tutoy bitaw niya na kanser. Gamay pa lang niya, wala man gi pa doktor. Ni dako. Amo na lang atimanon. Sa nagingon nga sa wala pa nagyud nakasabot nga unsa bagay ang breast cancer. Mao na ang sakit kanang magsugod pala bukol bitaw niya tapos wag atiman hanto magkalako. Og sa kalisod wala gyud sinatiman. Og kamo ni bahala research ana kay dili mo doktor. Kamo ni research ana kung unsa ba na nga sakit. Og karon na nata dire sa Regional Hospital dire sa Tagum. Og gihatod na ko sa mama tuwa na sa sulod. Siya na po nagbantay nagpuli dito Dire ako pabilin dire sa ubos kaya naman pwede nga tagduha mo sulod sa hospital. O naghapon dire ginatiman yapon na mo dire napita. O sa gusto nga mutabang IPM lang ko. Kay dugay-dugay na gumina dire sa hospital. O mo na siya. Unta na makatabang bisag ginagmay lang.